wap. Ooh, wap, wap. Ooh. Oh yeah, here we go. Kila ay nakus balay, lami na kang makigtagay, pero relax lang higala, magpuyo lang tas atua. Gimingaw ko ni Inday, ang messenger lahis tinud-anay, pero relax lang gugma, magpuyo sa tas atua. Haron tanan, manormal na ang balaod, tumanunta. O mga kapuso, relax lang o puyo lang gyud ta sa atoa atong napaminaw katong kanta sa artist nga si Ryan Sidon atong makauban karon dinhi sa Spotlight. Good morning ug welcome to the program, Ryan. Good morning. Good morning sa tanan. Sir, unsay inspiration behind atong kanta nga imong gi-compose ug ikaw sab mismo ang mi-interpret mi-awit niini? Oo, ang katong maong kanta naguluhan nga relax lang higala. Akong inspiration ato based gyud to pod sa real life nga pangitabo sa ako ang kagalingon ug sa akong mga kaila. So kita karon pareha man gitag na experience nga more or less gipanglaay sa balay. So mao na siya ang kuan nato nga akong gustong i-relay nga gilaay despite nga gipanglaay ta, dapat relax chill lang gid ta, comply ta sa tanan nga mandate sa government kay para mahuman ning tanan. Pag-compose ato nga kanta, sir, can you give us some details unsa kadugay kinsa man tong kuyog nimo sa music video? Okay, katong tulo ka buok nga laki ako to tanan. Alright. Nya katong babae, katong babae si Astrid, ako tong kanang kabanda before, pa way back high school and college, nya karon kay naano siya sa Germany. So karon kami mga musikero magganahan mi mag jamming tapok man gyud dapat. With the enhanced community quarantine, di man mi ka maka-get together. So nakanuna ko, why not mag-video na lang sa phone unya murag ang recording na lang akong i-play kana. So naghimo ko ato, gikan ko duty diri sa syudad. Ito sa Friday, and then pag-abot sa balay, dugay ko nakatulog unya mo na nakanuna ko nga nanamo ko na compose before that, kanahan ko nga ipadayon to relay message or to help the government kanang at least kanang inspire or influence kanang tao nga to stay at home. So muna nakanuna ko while naghigda ko, di ko katog nga maghimo na lang kog kanta to make use of the time. I understand, sir, doon na kailain nga profession, you're connected to Yes, to another officer, pero murag na reignite ang pagka-artist inyo, gumikan ni ining nahitabo nga ECQ. Pa explain mo Yes. sir unsay nahitabo. Oo. Actually, ang sa una gyud way back elementary and high school, music yun akong ganahan gyud. Kanya that was mga siguro mga late 2000 up to 2000 let's say 2013 ana niya. Since nagtrabaho naman ko, ang ako ang stress reliever right after nag-work ko kay dili na ang music more on mountain biking nako outdoors mo kat og bukid unya mountain bike I do bike packing, bike touring unya since di naman na feasible karon kay tungod aning ECQ bawal man ta magbike, bawal ta matubukid or mo climb mga mountain. So naguna ako, mubalik ko sa ako ang dating ganahan which is ang music. Mo na nitabo karon, sir. Gawas aning music po, sir, I understand into painting po ka. Yes, sir. Into painting sad niya. Kana sad kay syempre di naman jud ko kahimo sa ako ang ganahan nga outdoor. Kay para na ako magud ang outdoor ang like kung magbike ko sa layo o katulog bukid mo na siya akong inspiration para usually magbike packing ko. Iguli na ko ana na ako mag-create something kanta or mag-create nga painting out of experience na ako sa pag-bike packing or sa pag-mountain climbing. Karon kay for the past months nga nilabas sa 2019 at 2020 daghan man kog na like nag-bike packing ko sa Negros, sa San Alegria, Mount Lanaya, nag-bike packing ko dito. So daghan kog na experience dito nga murag mo fuel bitaw sa ako ang kanang artistic side. So since natinggob man to tanan first quarter of this year,
So mo na nga just in time pud karon nga nag-lockdown ta, mo to akong usa sa mga gihugutan og kanang inspiration sa ako ang music and arts karon. I understand sir, di ra day usaran imong kanta nga gi-compose, daghan pa ni? Upat na sir. Upat na ako ang na-compose nga kanta. All about, of course, all about Corona. O corona. In a nutshell sir, unsaon nimo pag unsay tema, common nga tema ani? Ang ako ganahan ko nga ang akong tema bitaw first of course about Corona unya kanang nag-involve og mga lyrics nga makarelate ang tanan like katong ganina gilaay na ko sa balay so kana with that sugod pa lang daan tanan makarelate na gyud nga gilaay gyud tatanan kana so ganahan kong mga lyrics nga relatable gyud nga catchy sad ang tono so mo na ako ang gi-maintain all throughout sa akong mga na-compose nga 4 ka songs about Corona. To sum this all up sir, kadaghanan siguro karon murag tinuod jud ka gipanglaay, nagkalisod, murag daghan siguro mga anxiety problem sir. Kun na kay matambag sa mga tao karon kani ilang kalisod nga agiagian unsa may mga pamaagi aron murag magaan-gaan ilang pamati. Okay. Ang ako sa ako ang side no kay nangita jud ko way bitaw nga ma-channel nako ang ako ang kanang emotion like kita karon ang ato ang common emotion or common nato na feel is ang atong boredom. So ang ako nagngita ko way nga instead of complaining, instead of just waiting lang bitaw unsay may tabo sa life, nag-unaw na lang ko kung unsay something nga pwede na akong himuon nga ma-channel to nako. So in my case, I do paintings, I do kanang composition, music ana. Sa akong matambag pud sa tanan, kung unsay tan-aw ninyo nga maka-channel sa inyong kanang emotion which is boredom like ganahan ba karon mag-zumba or better ganahan ba karon mag-bonding sa imong anak, sa imong wife, sa imong family kay karon ang time ang pinaka the best kay naa man gyud ta karon sa ato ang panimalay kita tanan. So why not make use of this time nga to create band or to tighten the band sa imong family ana. Mo akong ma-suggest or mahatag nga opinion sir. Daghan kayong salamat sa imong panahon nga gihatag kanamo karong buntaga Sir Ryan Sedon. Salamat po kayo. Daghang salamat and good morning sa tanan.